May bukas pa ang iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Kung ako mali pa yun, kung ikaw mali pa yun, kitang tanan mali pa yun. Wow! Daog yung ilang Lakers! Kumusta na kita sa Pareron? Kalutan, be? Pre? Pre? To arang ama, oh. Wa na saktong panimuot ba? Ito onde. Pre! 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 Kumusta, pre? Ay, okay ra pre. Ikaw, kumusta man ka? Aw, kung ako mali pa yun, kung ikaw mali pa yun, kitang tanan mali pa yun. Ay, di man itanan. Binuang manay mo ha pre. Lakers and 6! Binastos manay mo ha pre. Kaya ka, pre? Ito naman na, pre. Wala na, wasa saktong panimuot, pre. Lagi pre daw, lagi ang Lakers pre. Kasabot makuha na. Asa naman ito yung ginaingon sa kuha, pre, nga Warriors and 7? Ah, wala oy. Way klaro Thompson ay, way klaro ang game 6 Clay. Kung saan man na, pre, rason na po na mo, pre? Ah, dili man nasa ingon nga rason pre, pero og na-shot lang jud to ni Thompson ang iya mga tira pre. Daog man jud ang Warriors sa tuba. Ay, nagdagag rason, pre. Kalutan na ako, pre. Di na ako kahapon na kasi pamino sa mo rason, eh. Kalat na ako, pre, ha? Kung ako malit pa yun, kung kita malit pa yun, kitang tanan mali pa yun. Kaluta na sir, saan na dagang storya dira sir? Relax lang diya. Ako na kaluto na. Kaluta. Yati, new shoes pa jud ko. Bang. Pwede na kamuto, no, eh. Unya, okay na ka diya, pre. Okay kayo. Sure ba? Nakaihi man lagi ka? Putang ina! Ay, sa prebe. Palayo, ako luudan mo eh. Umot na kayo ba? Unya, pre, unsa man? Maulit na ka? Ah, dili sa ko mauli pre. Dili lang sa ko, mag-relax lang sa ko dire kay forest ba. Tara, sabay ko ta. Ali, nakapakita sa mo. Asa na punta? Dali na yun, dali na yun. Dali, pre. Puna pre. Dali, pre. Gandam na ko ni para sa imuha kay para at least nakikapahulayan ba? Unya, kung gutomon ka, narapoy tinapa. Higda, pre. O, hinahin lang, pre. Kakabalo kung ikapoy kayo mo mga bukog. Hinahin lang, pre. Relax lang, pre. O, igaksan yung tinapa, pre. O, pre, ha, kaon, kung gutomon na. Pahulay sa, ha. Ito na ko, pre. May gani nakaulit ako karon kay para makuha na ako mga kailangan sa check-up. Asa ka to si Marky? B? B! Nagunsa man ka diha? Be, Nagunsa man ka diha? Ano sige makaguwang? ingon ka next week pa kamo ani. Next week pa bitaon ta pero nag-excuse lang ko kaya na ako kailangan kuhaon. Naunsa day ka? Ano depress man kay kagnang mura makagway tulog. Unya nagdaldala pa jud kag tinapa. Hey! Eh di sa ambit tong kwarta be. Korta. Katong 20 mil ba? Kay gamiton to na ko karon magpa-check up ug ipalit na kog mga vitamins. Lingi ra gud diri ah? Asa ang kwarta ba? Tanawa ra gud ko sa mata? Asa ang kwarta? Asa ang kwarta ba? Yes! Woo! Daog yun ang Lakers! Gikulata ang Warriors! Kaluoy! Daog ang Lakers? Ay kog ingna! Ay kog ingna! Gisugal nimo ang kwarta! Wala oy. Wala oy! Nakaihi man lagi ka! Tarong nga kog tubag ba? Gisugal nimo no! Gisugal ko din nimo. Pero okay ra na be. Mubawi ra ta sa Lakers. Kaya ang sunod nila nga kalaban, Nuggets. Kusog kayo. Dili na sila kalikay.
Di na kalikay? Dili na, dili na. O kinilikayin niyo!